Ate, gaya po namin luto. Gutom na kastanan eh. Oh, naman, luto na. Tara, gitong na ako oh. Tara, luto na. Mas kaway, ganahan ka mukha na ng hilaw mo na. Ano di galing lagi? Wala mo na iyaw. Kaway, klaro ni mo, di nanti ka, ngay kiksudan, di nanti ka ngay. Iyaw man ka, itakara, di lutoon. Kaway, klaro po ni mo sugoon, ay. Ito Bersyo. Wait, sudan dia, gutom mo ay. Oh, mayo kay. Si kaglaag niya karon ngita na kag sudan. Okay, sudan na ito, gutom mikis na nung kapoy iyo. Kuan, tay sa dinas dito og udong. Tay, oh, kuan na to dito. Saan na ako? Ang udong sa dinas ito. Asa mo rin sa dinis na adodri. Ay, tara. Kami itak ang ano. Itak ako na ikaha diri. Ah, ano mi anay, gutom na kayo. Dali ko na itak ang ramdam. Itak ang ramdam. Ah, okay na guro na eh. Kana maluto na siya. Aray siya kapaawot. Ate, gaya po namin luto. Gutom na kastanan eh. Oh, naman, luto na. Tara, gitong na ako oh. Tara, luto na. Mas kaway, ganahan ka mukha na ng hilaw mo na. Ano di galing lagi? Wala mo na iyaw. Kaway, klaro ni mo, di nanti ka, ngay kiksudan, di nanti ka ngay. Iyaw man ka, itakara, di lutoon. Kaway, klaro po ni mo sugoon, ay. So, mani klaro panugo may itinoy. Oh, Luto rin sudan. ninyo taka kong duwa. So, Kanga- niya, magusog ba ka na si Anaron? Busog kayo, oh, Awo awo. kay sudan. So, may pa, Kana, oh. lutuan lang na, no? Yung mga Kana, klaro. palutoa, kay naabot, Si- abot. Si Choy, ako pong isugo si Choy. Gitakan mo, kita wa tanawar ko, gitakan dito. Siya di po siya maluto. Di po kay nagduwa ko no siya. Ikilan. Ano yung luto na? luto na. Lami, dali, sige rin ka cellphone ra. Luto na. Pantag mga ano itong kagwang. Ako nga itong si Turbos sa bisag. Kaya ano mga ano iba? Uy, sakto. Uy, Ano na, day? Oo nga na. Lami, ano eh. Gigi. Asa sila? Mahala to sila. Oo nga. Dali. Kita binagluto ani. Lami yan. Turbos siya. Oh, luto na. Luto na. Sige niya, mga anta. Oh, sige, mga anta. Luto na. Okay, babot nitong duha. Uy, gutom na ba kayo? Lami na ba ita? Kita binagluto eh. Ano man? Ala. Oh, Una-una naman ni sila. sus, mga ano man lagi nito. Oo, nagilay kaon ka. Sugoon, di. Wait, klaro niya. Oh. Oo.